Mag-budol fight kami. Thank you so much, Madam from Norway. Thank you so much. And Althea Marcos from Jensen. Thank you so much. Tapos si Mimi, nagkatulog si Mimi. Ayan guys, ang aming plato. Ito ang aming plato ngayon. Dahon na dahon. Ito na po ang kanin guys. Ilagay na natin ang kanin. Tapos maghugas ang lahat ng kamay. Tapos ang mga bata, dito na lang sila sa bangko. Eto guys, ang aming budol fight. Si Tati Nining, di adiri si Tati Nining. Tapos si Auntie Inday. Ayan. Tapos ang lola ko. O, diba? Tapos dito si Lola ngayon sa center. Siya ang reyna ngayon. Ang dukot ebidensya nagawas. Tapos ang niluto ni Papa na adobo, ilagay ko siya dito. Ayan. Dito ko siya ilagay, guys. O, diba? O, at least man lang na ay mga sabaw-sabaw gamay. Diba? Iganyan siya, guys. Tapos, ganyan. Okay. O, diba? Iganyan ito, guys. Parang ganito-ganito lang siya, guys. Si Lula, center si Lula karon. Siyang atong queen of the budol. Ang atong queen of the budol ngayon si Lula. Lula, di ara Lula. Kinanglan di jud ka palupig Lula ha. Kabras gyud. Ha? Ay agpalain daw si Lula. Hala magpalain. Di ka tampo namo dani? Dani na lang ka. Dana ra ka? Di ka pwede dani, dani na lang gay ka. Di ka pwede dani? Ha? Dana ra ka? Kay plato dito. Sige. Ato ra yung plato? Ayaw ni Lola sa kuan dito. Gusto daw niya maghiwalay. O sige, ato na lang kuanan si Lola. Atong lainandaan. Si pagkilid ni. Kuwan di ako. Tapos, ito ang pansit. O, di ba? May pansit kami. Ayan. Nasa center ang adobo. Dito na lang kang Lola. Tapos, kanin. Kanin kay Lola. Sakto na? Pansit. Dili ka sa pansit? Kato manok. Naay manok lami. O, manok pod. Ansay, saktura? Dara. Tapos guys, dito natin ilagay ang pansit. Ayan. Ganyan. O, diba? Pansit canton. With carrots. With carrots. Katawa si Aye, oh. Tapos, dyan. O, diba? Pagkalami sa among paniud to. Tapos, yung dito naman, lagyan din. Dito naman, lagyan din. Dito din, lagyan din. Pagka-emal. Oo. Ayan. Ayan. Tapos, yung dito banda, damihan natin ng pansit. Ayan. Tapos, dyan. Tapos, ganyan. Ganyan lang mga sis. Eto mga sis, ang dami. Diba? Eto mga sis, pagkain lang ang katapat namin. Oo, kaya ito ngayon,
busugin ko kayong lahat dito. Ito, magkain tayong lahat sa ating Bodol Fight. Ayan. O, diba? Iganyan natin. Tapos dito, lagyan din natin mga sis. Ayan. Oh my dear. Tapos mayroon kaming Coke. Hindi mawawala ang Coke. Tapos dito ang bata, kaya lagyan natin dito. Mga bata. Ang mga bata dito. Tapos may hotdog. Ito mga sis, ang hotdog. Ayan. Diba? Sosyalan kaya mong pa-YouTube ba? Oh, diba? Ato sad siya arti-artihan gamay. Para jam ra ba, way ko sana. Sosyalan kayo. Oh. Ganyan lang na siya. Para mabusog ang tanan. Sosyalan kaya mong pagkaon karon ba? Busog silang tanan. Ayan! Ayan na dugang mo na mag-video ang mas lamisa. Ito na guys, tapos na. Oh, ayan na din. Ito na mga guys, ang aming Bodol Fight. Ayan, mayroon kaming hotdog, tapos fried chicken, pansit, at saka adubong baboy. Tapos, diara sila, naghuwat-huwat na. Si Mimi, oh. Oh, diba? Okay, kayo. Tapos ngayon, maghugas muna ng kamay ang mga bata para magkamayan ang lahat. Oh, siingot, hugas sa kamot, sabunig maayo ang kamot. Kay magkinamot ra ba? Dera hugas. Sige pa, hugas. Ayan guys, ang mga bata oh, excited na kaayo. Tapos si Auntie Inday. Ayan. Tapos, ayan, si Loy, si Alshel, si Tati, si Papa, o si Manong Jose. Oh, si Rapi Boy. Oh, daw si Otek. Oh, hotdon. Dara. Oh, ali na mo kay panyudto na ta. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, aniya kami karon nagatigom ni ila ni Red Sea. Nami dani magbudol-budol raw kami dani nya panalangin sa among pagakanon ug kini Lord naunta nga kini among pagakanon makahatag sa kabastog sa among panglawas ug ingon man dugang mga grasya nga among madawat ug ingon man sa nag-sponsor dani nga gikan sa Norway ug sa Jinshan daw ug mapasalamaton kayo mi ani mga bata among uban ug ingon man sad sa among mga igsuon kami nagatigom dani kay magbudol-budol daw mi ug mapasalamaton kayo mi sa grasya nga nadawat nila ug uban kami ug salamat kayo Lord nga wa mi nagdahom nga mag-inani may magbudol-budol di ay gihanda niya sa para dai sa amoa mapasalamaton kayo mi sa mga grasya napunta dugang pang grasya ug salamat kaayo Lord nga dunag di ay mga grasya nga nag-abot og salamat gi kaayo og mapasalamaton sad mi sa atong mahal nga makagagahom uban si anak kas Ginoo Hesus nga may buhay ug hari uban kanamo Dios nga usa hantod sa kanturan amen anak sa Espiritu Santo amen Amen. Ayan. Uy! Sige na. Uy, alin na mo. Ato dito tati, dito tati. alin ning Ama sila Rico ug si Juan si Badon ba? Yan, bambam. oy dali Jin Dala na kay kaon ako karon. Ayan.
Ama, iko. Si Lula, nagkaon na si Lula. Nagyo man siya nga, dili na siya, di siya kapilda na. Oh. Kaon. Dali na, Che. Sige ra, okay ra lagi ti. Kaon na mo. Kana. Mi, wa man lagi na si Mimi nagkauntik. Dali na naman. Oh, ipakaon si Mimi. Kana. Taguay masikikin oh. Nga nga, Diyos, nga nga. Okay, kaon. Burugoy. Ay, palupig dia burugoy. Ama to dumire, din mo to kanina. Oo, kubantan ulit niya. Pakan ana si Mimi tik, gihilantan si Mimi. Kapal. Inspektor ang lami. Sakuan. Mga to man ikan. Kala kikin good ko na kayo. Ha? Good ko na kayo ng kikin. Luba king. Ha? Luba oh. Sige kaon dito. Na. Hotdog mi oh. Sige na en. Nate. Nate. Ya. Oh. Dun dali dun oh. May magtampo di ay. Guara. Uy, labay ka ni mo bukog. Unsang ni si Boss Lifeot. Tanlaran na, tanlaran. Guys, huli dumating ang kapatid ko kasi tinawagan siya kanina, hindi sumagot. Kaya nahuli siya sa aming bodol fight. Mabuti na lang may natira pa. Ayan po guys, ang kapatid ko na lalaki. Tapos ang asawa niya si Maribel. Tapos may anak siya na kambal. Tapos bunso nila 3 years old ang ilahang kamanghuran. Ayan guys, dito nagtatapos ang aming buhay bukid. Oo. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!